Dalaygon ng Dios nining sayo nga kabuntagon mga higala. Ang oras nato karon is alauna na sa sayo nga kabuntagon. But right this very moment, it's my joy to encourage you. It's my joy to share a word of God. Now nini nga sayo nga kabuntagon makaigsunon. Isgutan nato ang usa ka pangutana. Mituo ka ba nga ang tao pwede mahimong bagong binuhat? Na sa Bible makaigsunan, isgutan sa ikaduhang Korinto 5 versikulo 17. The Bible says, anyone be in Christ is a new creature. The old has gone and the new has come. Now, klaro ang Bible makaigsunan ng tao di ay pwede mahimong bagong binuhat. Sa asang paagi. Now, sumala sa atong gibasa makaigsunan, ang tao pwede siyang mahimong bagong binuhat kung ang tao na kang Kristo. In other words, kung ang tao makaigsunan, dili makadangog kang Kristo, dili mo tuo kang Kristo, dili mo surrender kang Kristo, magpabilin siyang taong makasasala. Hinumdumi makaigsunan ng tao makasasala. Roma 3:23, all have sinned and come short from the glory of God. Na makaigsunan buot ang Dios ng tao mahimos ang bagong binuhat. Na sa osang pagi, pinagi kang Kristo. Na makaigsunan, nasayod ba ikaw nga sa atong pagka makasasala, kitang tanan hinukman na ngadto sa pagkalaglag. Roma kapitulo 8 versikulo 1 makaigsunan ngadto sa versikulo 2. Nga ang tao makaigsunan hinukman ta tungod kay kitang tanan nakasalaman, makasasala ta makaigsunan, ug tungod sa sala, ang sala makaigsunan nagdalag kamatayon. Muna hinungdan nga ang tao makasala, mamatay. Ug human niya na hukman ta sa Dios. Apan dunay nindot nga assurance sa tao. Hinumdumi makaigsunan nga si Kristo Jesus nagpakatao na tao sa diri sa kalibutan. Gipanganak siya makaigsunan. Hinumdumi makaigsunan ang iyang inahan nga si Maria nanamkon siya dili tungod kay dunay countercourse nga nahitabo nila ni Joseph o ni Mary. Apan matod sa Bible sa Book of Luke makaigsunan nga nanamkon si Maria tungod sa gahom sa Santo Espiritu. Na hinumdumi makaigsunan nga si Jesucristo nganong natawo siya. Tungod kay si Jesucristo makaigsunan, siya ang mibayad sa imong sala. Siya ang perfect, blameless, walay sala. He is sinless, makaigsunan. Si Jesus ang nahimong halad sa sala sa tao. Na hinumdumi makaigsunan nga kitang tanan makasasala o nahimong hinukman o kandidato kita ngadto sa pagkahinukman. Apan si Kristo mo'y nahimong ransom sa imong sala ug sa akong sala. Mao nay usa ka dako nga paglaom, usa ka maayong balita alang kanatong tanan. Na si Kristo Jesus makaigsunan mao'y naglukat kanatong tanan. Kay kung wala si Kristo namatay, kung wala si Kristo naghalad siyang kinabuhi alang kanato, kitang tanan way kapasayloan. Ang Bible misulti makaigsunan, kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasayloan sa atong sala. Hinumdumi nga ang dugo ni Jesus mao'y iyang bayad makaigsunan bugti sa atong sala. Dunay gitawag og atonement of sin, meaning ang dugo ni Jesus mo'y nagpapas sa tanang sala sa tibuok kalibutan. Now, balik ta makaigsunan sa atong gihisgutan no sa kapangutan. Mituo ba ikaw ng tao pwedeng mahimong bagong binuhat?
Now makaigsunan, mingon ang Bible sa 1 Juan 1:9, kung isugid nato atong sala, matirud-anon ang Dios sa pagpasaylo kanato o paghinlo kanato sa tanang pagkadaota. If we confess our sin, God is faithful to forgive us and to cleanse us from unrighteousness. Now, sa asang paagi nga kita mahimong bagong binuhat, igsoon simple lang, mudangop ta kang Kristo. Ang kuna sa Jesus nga siyang imong manluluwas. Si Jesus mismong nag-ingon sa Juan 14:6, nga ako ang dalan, kinabuhi ug ang kamaturan. Walay makadto sa mahan sa langit, gawas kani kanako. Igsoon, isultihan ko ikaw. Kung ang tao mo to kang Jesus, mudawat kang Jesus, ang kuno niya sa Jesus nga siyang manluluwas sa tibok niyang kinabuhi. Igsoon, pasayloon ka sa Dios. Hinluan ka. Bag-uhon ang imong kinabuhi. Mato pa sa Bible, nga ang Espiritu nga nagbanhaw ni Kristo gikan sa mga patay, mausab ang Espiritu nga magabanhaw kanato sa kulaing mga hadlaw. Nasayon ba ikaw makaigsunan? Nga dili lang kay banhawon ka ni Kristo gikan sa mga patay, sa panahon nga kita mamatay, apan mintras buhi pa ta. Gusto sa Ginoo nga banhawon ang tinuod nga bag-ong kinabuhi nato. Kinabuhi makaigsunan nga wala naman sahan og sala. Gusto ni Jesus nga mabanhaw ang tinuod nga hulagway, ang pinaka-ultimate nga disenyo sa Dios nga pagkatao sa atong kinabuhi. Og buot sa Dios nga papaso ng atong sala. Hinluan, bag-ohon ta niya. Muna hinungdan niya maingon si Kristo, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Now sa asang paagi nga kita mataw pag-usap, ang pinakasekreto sa Jesus ang atong gikinahanglan. The moment nga ato siyang angkunon, dawaton, tuan sa kinasingkasing, ang Espiritu sa Dios mo'y mag-usab sa imong pagbati, mag-usab sa imong pangunahuna, mag-usab sa dagan sa imong kinabuhi. Ug tungod sa Espiritu sa Dios, ikaw mahimong hinungdan nga mobati ka nagpaghigugma ngadto sa imong katao. Paghigugma sa Dios, sa pag-alagad sa Dios, mobati kag kahadlok sa Dios. Na mingon ang Bible makaigsunan, the greatest commandments is love the Lord as you love yourself. Love your neighbor as you love yourself. Igsoon, ang tinuod nga nay Kristo sa kinabuhi. Ang tao nga mahigugma sa Dios o mahigugma siyang isig katao. Ang bisang gani ang imong mga kaaway, kaya na nimong pasayloon, kaya nimong higugmaon. Ang mga tao nagpasipala nimo, kaya nimong pasayloon, kaya nimong higugmaon. Tungod kay mao na ebidensya nga bag-o kang binuhat. Mao na ebidensya makaigsunan nga ang daan nimo nga pagkatao mangagi na ug ang bag-o masig pangabot. Magsugod ka na og basa sa pulong sa Dios. Magsugod ka na og daig sa Dios. Magsugod ka na og pag-share sa gugma sa Dios ngadto sa uban. Tungod kay mao na ebidensya nga bag-o kang binuhat. Mao kanay ebidensya nga naa ang Espiritu sa Dios mikunsad sa imong kinabuhi. Ug ang bunga sa Espiritu Santo nga maong gugma, pagkamaayo, kaluon, pagpugong sa kaugalingon, ang pagkamaagko, mabatunan nimo makaigsunan. Mahimo kang bag-ong nilalang. Mahimo kang matirud-anon nga tao. Buot ba ikaw igsoon nga mahimong bag-ong binuhat? Simple lang makaigsunan. Dili tungod kay may kang laki, maayo kang bay, naningkamot ka mahimong matarong. Sultihan ko ikaw. Bisan sa anong paningkamot nga mahimo kang matarong, masalay pon kagyapon. Tungod kay wala kay gahom sa pag-usab sa imong kaugalingon. Gawas kung musurrender ka kang Kristo. Gawas lang kung mutuo ka ni Kristo. Tungod kay si Kristo lang ang magagahom sa tanan. Sa panahon nga imong angkunon sa Jesus, nga sa imong Ginoo ug manluluwas, igsuon dili lang kay luwason sa Dios ang imong kalag, gikan sa gahom sa sala o ngadto sa pagkahinukman sa impyerno.
apan buot sa Dios luwason ikaw ngadto sa daotan nga kinaiya, daotan nga kinabuhi. Nalulong ba ikaw sa bisyo? Nalulong ba ikaw sa droga? Igsuon, kaya sa Dios bag-on imong kinabuhi. Himuon kang bag-ong nilalang ug ang himaya sa Dios mudan-ag sa imong kinabuhi. Ug mahimo kang panalangin ngadto sa uban. Ug ang mga taong makakita nimo, makakita sa himaya ni Kristo sa imong kinabuhi. Busa igsuon nining orasa, tumuo ka kang Hesus. Kay si Jesus ang dalan sa imong kauswagan, sa kabag-uhan ug labaw sa tanan, dalan ngadto sa walay katapusan nga gingharian sa Dios. Nga giandam sa Dios alang sa tanan nga mga tao nga gipangga o gimahal sa Dios. Ang gugma sa Dios alang sa mga tao. Apan ang Dios naghulat sa imong paghigugma usab kaniya. Andam ba ikaw magsakripisyo tungod og alang sa Dios? Nga mobiya ka sa mga butang nga diin imong naandan sa imong karaan nga kinabuhi. Mo nang miingon ang pulong sa Dios sa Matthew 16 versikulo 24. If you want to follow Christ, deny yourself and take up your cross. Andam ba ikaw mopas-an sa imong cross? Ang cross nga imong pas-anon makaigsunan. Meaning, ang mga butang nga imong gikawilihan sa imong kinabuhi. Mga bisyo, mga kinaiya nga wala na alain sa Dios. Andam ka na di mo talikod din ang tananog. Ang Dios may makatabang nimo. Natagaan kag kaalam sa Dios, gahom sa Dios, na mausab ang dagan sa imong kinabuhi. Iksoni gana usbon ko na ay bag-ong binuhat. Diha kang Kristo. Kung ikaw, kung ang tao, mutuo, mudangop, musurinder, diha kang Kristo. Kaya kanyang usabon. Basta ikaw, muhalad sa imong kinabuhi. Musurinder sa imong kinabuhi. Diha kang Kristo. Hinumdumi nga humanas si Kristong namatay, humanas si Kristong nabanhaw, ug nagsaad siyang mobalik. Alang kanila nga naghulat kaniya. Igsuon ayaw sayang ang panahon. Karon ang imong adlaw sa kaluwasan. Hinulsuli mo mga sala. Ang Dios matirud-anon sa pagpasaylo kanimo ug paghinlo kanimo gikan sa tanang pagkadawatan. Baliko na ko ang atong bersikulo sa ika-2 Korinto 5 versikulo 17. Anyone be in Christ, he is a new creature. The old has gone and the new has come. Igsuon, dunay bag-ong mangabot sa imong kinabuhi. Dili lang kay bag-ohon sa imong kinabuhi, pauswagon ka, panalanginan ka, dagang kag kalipay, kalinaw diha sa espiritu. Igsuon, maayo nga buntag sa iyo nga kadlawon ining orasa karon. O salamat sa imong pagpaminaw. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. God bless you and have a blessed day. Bye-bye.